Ako sa nga dalikyatan mga igalahang na ay nagpaabot og hangyo sa itong mga SP members sa pagpanguna ni Vice Governor John Trasicagas. Sinay mga naminaw sila karon. Buot nato kami dinhi sa Ronda Probinsya sa Charm og sa to ang mga sa mga muuyon ani nga mga suki na tutig paminaw og mga nagsudong sa tong live punta diha sa Charm Dodge. Okay. Kay humana naman ang ato ang Davao del Sur Olympic size swimming pool Dodge. Humana na, gwapo kaayo. Dito man gipakita ni Governor Marcagas ang mga opisyalis sa Ciudad Zarigos. Ang plano ni Gov Mark ana pipatanaw niya sa tanang mga opisyalis pero di man pwede madungan. Giuna siguro niya ang Digo City, Mayor Joseph Cagas, Vice Mayor Joar Banya, mga some of the city councilors nga nakagahapon ako nakita dito si City Councilor Attorney Mark Dominic Fernandez, City Councilor Badong Dumugho, Kadungog, isa pa to mga nadidtong mga city councilors og ang 24 ka mga kapitan sa 26 ka barangay sa Digos naa didto duharay kulang. Ang wala si kapitan sa Kapatagan o si kapitan sa 3 de Mayo. Dito sila sa sa sports complex diya sa may Davao del Sur Tennis Court. Adto sila dito. Gitur ni Governor Marcagas para makita nila ligasiya siyang amahan. Ligasiya sa itong legendary governor, the late Governor Dudo Cagas. O dito sa ato ang Davao del Sur Olympic sa swimming pool nga arang ni Dutag yun. Wapo kayo. Ang katinaw sa tubig sama sa katinaw sa kamatuoran niya ang ligasiya ni Governor Dudo Cagas, dili drawing. Dili lang kay madungog nimo sa radyo o sa Facebook, gipakita. So atong hangyo sa mga kapitan na nakakita, tinud-on na to nga i-appreciate. Kay walay si bisan kinsang makahimo ana sa pagkakaron sa kasaysayan sa probinsya sa Davao del Sur. Kung makaya dakuon ang appreciation, dakuha. Kung di makaya, bisag ka may appreciation lang. Appreciate it. Ipanabi sa imong mga constituent kung asang barangaya ka. Ngayon ana ang leadership sa mga kagases nga ipadayon sa anak. Okay? So, karon balik ko na to. Unsay ato ang kuan? Suma to? Oh. Ang pangalan ana is Davao del Sur Olympic sa swimming pool. Mo nang atong ihangyo nga basig pwede diya mahimuan og balaod pinaagi sa SP sa pagpanguna ni Vice Governor John Trasicagas nga usabon ang pangalan sa atong Davao del Sur Olympic size swimming pool or di pa kaha sa Davao del Sur Sports Complex mismo. Kay sa Davao del Sur Sports Complex yan na sa atbang sa Kapitolyo mga igala, mas may man makabalutaan na kay atoa man na adinha ang Davao del Sur Coliseum. Ikapila na nagdula ang PBA din ha. Kay walay PBA, kita di jud ta kasulay anang nay mga anak commercial or kanang mga dinagko nga liga. So na din ha ang Davao del Sur Coliseum, na adihay grandstand. Na yung mga concert diya, bisa pag ang BTS diha nga inyong idol mo concert diya, kaya. Na ay tennis court, na pag condominium para sa mga athletes, o naa ng Davao del Sur Olympic size swimming pool, nga humanap, itinaninduta, o kasamtangang gitrabaho ang Davao del Sur Museum. So karon maone ang among proposal, matawag na to sa ni. Pwede ba ta mag-propose dili? Nga instead Davao del Sur Olympic size swimming pool or Davao del Sur Sports Complex, atong ibutang din ha ang pangalan or Governor Douglas Racagas Olympic size swimming pool. Di ba? Or di ba ha Douglas Racagas Sports Complex. Sama sa Tagum, di ba, nakapangalan po sa ilang late governor ang ilang sports complex.
Yan na ang pununta na to din sa tua. Kagwapo ana, himuong Douglas Rakaga Sports Complex. Or di ba ka, DRC, Douglas Rakagas or DRC Sports Complex or DRC Olympic Size Swimming Pool. Oh. Kanindot ana mga bay. Okay? Nya, ang nakanindot anay wala naman tayo oras, hinahinay taga skirda ani. Ng bayan, anong nangyari sa'yo?